RMN Listen Win Anodan Basket Edition Basket Edition. Ni ano punta? Pahalipay na pod bagkakasama basket edition. Pero na ibay diri bagkakasama ni Aldutas Barangay 9 ining adtong syudad sa Davao. Bidabe. Kisay nga na to tay. Roel, Roel. Grabador, Okay. Pila may edad na to tay? 28 na. 28. Nga naman gyud tay be. Ganahan kag DXDC sa tanang istasyon. Gwapo ang mga kuan, drama, makalingaw, yung mga balita. Mga Kuwanta, balita. kuwanta penuminti ka nun sa balita. Updated. Updated ta. Bitaw, no? Salamat. Tungod ana si Tatay Roel Grabador, gumikan kay certified listener sa DXDC, ang ato magkakasamang pahalipay niya, ang ato magkakasamang putahe, manok ni magkakasama, no? Manok do, no? Nga binihunan. Grabe lamia. Uy, dawata. Naatay, naanagyod tay, ha? Naatay dihon, naatay karnis manok nga pertipis kuha, sibuyas bombay, ni abagay kasama kining nga mantika, na apagyoy carrots, toyo, sos di basta-basta, ni apagyoy repolyo. Nya tay, usay may masulti nimo karon kada kadawat, tinuod naman gyud, naabot naman gyud ang ganti gikas DXDC. Ay, kung giyaw ha, kung masilingan ako diri sa Barangay 9A, pamina mo, aron makatilaw-pon mo sa ilang regalo na panudan. Yan, okay. Kauban si Radyoman Don Pulayaw sa ato magkakasamang panudan basket edition magkakasama sa RMN Listen Win. Ako ni Radyoman Dudong Rin Lubasbog Tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition Basket Edition.